Good morning mga boss. So karon mga boss na ako ipakita sa inyo mga boss na isa pod ka prutas mga boss na nindot po kayo mag-invest na ni mga boss no, magpalit og mga similya. Kay grabe ka demand po kayo sa mga boss. Demand kay sa market mga boss. Kay ginabiyahe na siya pa Manila mga boss. So nindot siya kay ginabuhat na siya og sabon. Uman daghan jud nagapalit diri sa Davao, Manila ang mga buyer ginapadala dito sa Manila para diri mo sa Mindanao ang daghang avocado good. Mao ni siya no, avocado. So mao ni siya ang prutas na grabe pud ka demand sa market no. Sa Manila na siya permente mga boss. So ginapalit diri sa mga buyer para biyahe to Manila. So nagtanong pod mi ani no, nagtanong pod kay para di po ta mabitin kung tingbunga og avocado